Straight to the point. Panindot na. Now, ari sa tama higala sa mga panghitabo dito sa Middle East. Kay mosugot tag sa dili ang direktang apektado ini mga nasod, of course, ang Iran, Israel, ang US, ang Qatar karon. Kay ito ang may military base dito. Unya gitira man ron sa Iran mahigala na mao military base. So, apektado sila. But kita sa Pilipinas, lahi ning atong epekto din mga kagalaan kay indirect ning epekto pero sakit-sakit sad. Reality bite sad ni mga higala kay on financial aspect sad mga higala ning maong atong ma-feel karon. Karong adlaw landaan musaka mahigala ang presyo sa gasolina. Og unya ang atong mga OFWs, no? Mo na mga epekto nato mga kagalaan. Nya ang atong mga OFWs nga tuwa dito sa mga lugar medyo kuyaw-kuyawan sa sila, no? So mo nang dunay advisory mga higala ang atong embahada sa Pilipinas dito mga kagalaan sa laing kanasuran nga kinahanglan nga mabinantayon o muadto lang una sa mga luwas nga mga lugar. Straight to the point. Now, ang nahitabo kay tungod mga higala nga pirmiro ato pagka Domingo pag-attack mahigala sa Amerika ngadto sa Iran, ang bawas mga higala sa Iran dito sa Israel. Sa ato pa wa pa siya mga higala mo himo og direct confrontation sa superpower mahigala nga mao ang Amerika. Straight to the point. Dito sa Israel nila ipalupad ang mga missiles isip baos. Pero karong bag-o, ang ilang mga missiles tuwagi patubang mahigala sa Qatar isip baos sa US military base nga tuwa mahigala sa Qatar. So mo ni mahigalay mga panghitabo karon, no? Asa man tong kwandong di ba ta badlongon ni Mita atong usadong kini sa man ni naa ni si audio or wala? Naala ni audio naay audio ni wala. Siya ato ko nang paminawon ning uban nga mga kwan. Oh. Uban kani. Dagko ano mabumbahan. Sus man mang lupad mga kagalaan dito. Puyawa ini mga higalang mga klasihas ko ano og sa mga duaan paniki muranig duaan sa mga big boys mga big toys ni. Dito na kata-katawa ha subo ang pamalandungon mga higalan ni mga panghitabo ron. Unya dito sa asa man to mga interceptors dong nga nang lupa dito aman to be kani mo ni o mga Pilipino na nakakag video nang lupad ang mga kuano mga missiles so nagipagsagang po nila sa Qatar. Diyos ko po, ano nangyayari? Lord. Lord, wala mo sana dito, Lord. Ano yan? Kanang lupad yun My God. My God. So kini naka-video ni nga Pinay, layo ra ni siya may gala pero makita dito sa kahanginan. My God. Mura mga daghang bulalakaw nga nang lupad, ha? Okay, mo ni mga gala mga pahitabo dito. Tinaghanag yun. Mo ni hitabo mga kagalaan, no? Kani daghana ining mga nang lupad. Nawalang, piting daghana ng lupad sa among langit din eh. Ginoo ko lang. Sus, Ginoo ko. Ito na. Gisugat ni mga interceptor o to. Ngadto mambuto sa taas. O na kinahanglan gyapon og kani o. O mga interceptors kini mga tugaton ito kwan para dili makatugpa sa yuta. Dipindi lagi sa imhot tagbalaan nila ron. Dito ni Qatar mga sukit paminaw. So ang Middle East karon may gala medyo kuyaw gyud. Tungod ini mao sitwasyon.
Oh, Diyos kalangitan may gala kung atong i-describe. Murag daghang mga bulalakaw ng lupad sa kalangitan. Nya gisugat ning mga interceptors mahigala sa Qatar. Padong ni mga higala gitumong sa US military base Allah. nga nasa Qatar. Aha. La ilaha illallah. Gabiha eh. Southwest, coming from the direction of Al-Udaid. Windows are shaking. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Probably Patriot. Muna ni mahigala ang mga From the panghitabo. U.S. military base. Yes. I Okay, think kini. they're launching interception. Interception, yes, correct. Oh That's my goodness gracious. La ilaha illallah. That's right. Kini gubat yung dinagko ng giraha, mga missiles man ang lupad. And I see explosions in the sky there. I have poor quality from this one. Yes. This is explosions. Yeah. Oh, grabe yung mga pangkuan eh. Grabe yung mga pangbuto, mga kaigalaan. So dito ni sa kalangitan sa Qatar.